Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Pito, uli na ka? Kuyog ka? Kuyog lang, Kintoy. Gapito. Namo ko yung dungga ni Lala Dolor ni mo nga lagis ko to USB. Usam na yung USB ha pa? Ngayon mo ko mong sultihan sa tong gingon sa imong lalang yung USB. Ha? Gapito? Ha? Nganong gusto makamahibaw, anak? Ay, Ha? curious lang yung kugod. Gapito. Di ka nga mahibaw, Kintoy, kay kunpay na ang maong USB. Ha? Si Kunpay. Confidential good? Unsa na? Dugay pa na maluto ang utanon, Madulor? Hapit na ni hapit na. Sabay ganahan ni mong para sa utan, Carmela. Ha? Adobong pinalagtob ang ganahan ni Mama Carmela, Lala Dolor. Ngani ba man ka? Oh, mo sanay akong paborito, Mama Carmela. Ug mausad na'y paborito ni Lala Dolor. Sakto yun. Maugod ang kapito. Unsa man magluto dayon kog adobong pinalagtob na may palit nga pork belly sa agapito. Saman, Carmela. Desisyon dayon samtang giganahan pa kog luto. Unsa mata ini, boss? Unsa mata ni? Unsa pa? Tumano ng gisugo ni Big Boss. Mura man hinuuntag mangitag dagom sa ilawom sa bas, kabantay ka na, boss? Sa'yo mo ipasabot. Ha? Wata mahibaw kung asa na to pangitaon sa Aida. Ay, mao lagi na problema. Bitaw eh. Pita ginis Aida tam. Hey, nganong maapil man taga problema na, boss taon, oy? Ay, gisugo man tang Big Boss. Diha na siyang magkamot si Aida, nganong wa man niya higstig mayo, be? Bitay, nagpa-disguise lagi si Big Boss. Disguise? Aron di sila masabtan sa tag-iyas Jewelry Store. Nga atong gikawatan nga siya ang atong Big Boss. Siya ay Big Boss na to. Iudhat ba yan ko ni kalaki, ha? Hak na liksa, naigo, napiska. Sorry, boss. Wala ko kalihai. Tuntog ka. Sunod, panabon. Wala ko kapungi, boss na. Ay, Maligi na, aron dili masabtan sa tag-iya sa jewelry store nga atong gikawatan nga siya ang atong Big Boss sa sindikato. Kay magdudaw niya kuno nila ni Aida. ha? Sabuti ka. Naisahan tayo ni Aida, boss. Kabantay ka na. Usinisan. Kano sa tamang lakaw, Rinaldo? Aron sa pagpangita kang Carmela. Sultihan niya tiga, Aida. Sige. Andam ko nga mutabang ni mo, anak Rinaldo. Mayong tagbakit lagi nato si Carmela. Makit ano na re, kung pangitaon na to siya. Gusto ka, Aida? Huwag ka kapasa sa subject nga Pilipino, boss. Silom dia. Tinanggalog tong akong gisulti, kamantay ka na. Huwag ka pa sa nga ako lang gibak subject ka ba? Hilong patahod, ano ka sa kauras na. Ingon ini ni, boss. Ani ni. Ay, hisgot na sang ani. Abida gini sa ani. Wala naman good maninda. Ani ni, boss. Bida na minaruan tang Aida. Bis Unsa? actress po siya. Kaya iya sang gipatuo si Big Boss. Nga gituyo ko nung hayto niya sa pag-surrender dito kang Chip o Jirax. Oh. Pantay ka ng Chip o Jirax. Aron silang duha ni Big Boss ang magsabot-sabot sa pagbahin-bahin sa mga alahas. Kabantay ka na, boss. Kabantay ka. Dito ni Aida ang sako. Gamoy gisudlan sa mga kinawat ang alahas. Ug iyarang gihatagan og bahin ang ubantang mga kauban nga mao'y dungan niya sa pag-ikyas. Kabantay ka na, boss. Yan na nasa gahak mo ako kalihay. Sorry, boss. Sorry, boss. Sikong Ay, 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 gipanapong ay, ay, lagi ay, ay. panapong. Ay, mura si Maji hinungdan na niya, boss. Ha? Tanpa!
Nganong nahibaw mga anak pito? Ikaw rin kong kapasa ini, boss. Oy! Tonto. Akong pagmata, nakita ko ang langit nung Ang batik naong ay nagkanta-kanta. Ay, mani kantahon siyang amahan kong mag-date mi sa beach resort nga kamera. Daman dayon tog sista kong manuroy mi. Gwapo kayong amahan ni Agapito. Pero sa Agapito, pwede kay dagway. Carmela! Giganahan kang namati nga ni kanta ang imong anak. Kanahan ba? Ngawa may lami ng iyang kikanta. Ay, mag-istorya tagdili magaka. Sutas tinood, Carmela. mayang dayo. Mama Dolor, Ngano gipangita man nimo ang imong busy nga si Aida? O ngano gusto man kang makakita sa amahan ni Agapito? Mama Dolor, Sultihi ko doon. Tungod ba kay naluoy ka na sa imong anak? Gusto ka na nga magkakita ang amahan o anak? Mao ba, Carmela? Mama Dolor, Ang ano kahilakon man ka? magkita man sila sa Agapito ug ang iyang amahan, ma. Pero dili na mahimo kay minyo na siya ug may pamilya na siya. Nga naman di ay minyo na siya o may pamilya. Dili ba di ay pwede nga magkita lang silang duha? Mama Dolor, Ay, Carmela, anak. Anak. ma. Sila na dulur, si Mama Carmela. Nagakos. Tayo pa. Puro naghilak si Mama Carmela. Ngano man ka? Dulo na ko sila. Mubiya ka na din ni Rinaldo. Oh, Aida. Watan lang to si Ricarding mabalik din eh. Ay, tuod, asa man dito siya? Ay, gimitar ni Nebabina og Miss Gay sa Uslob. Ha? Muapil po di ay konti si Ricarding. Ngawa man to siya buhok o pauman. Nanay daghang wig mapalit sa tindahan. Oo, hinoon, mausad. Sige, sige. Huwat lang ko sa imong go signal kung kanus at amang laka oron sa pagpangita sa akong beshi, Carmela. Salamat, Aida. Ako ang angay magpasalamat ni mo, Rinaldo. Tungod kay wa ka magduha-duha sa paghatag na ko pasaylo. Dako ang sa nga ako nahimo nimo. Kalimtan na to ang tanan bati nga nahitabo sa atong kinabuhi, Aida. Aron nga, maka-move on na ta. Laay maningway buhaton. Unsa ka negosyuhan ako negosyohon, no? Mato ko silang Agapito. Ikonsultanin ako niya og Ninang Dolor. Lala dulur, Mama Carmela. Sorry kayong giduol ko ninyo, ha? Lala, giaway ni mo sa Mama Carmela. Wa man, Agapito. Naghilak sa di ay kalala. Abi na kung sa Mama Carmela rin naghilak. Nakakita di ay kang naghilak ang imong inahan. Ay, maayo untag. Mausab na siya, Agapito. O gakson ka na sa imong inahan. Kinaunsa mong duha, Lala. Agapito. Lala dulur. Anong hilak man ka nga nagkakos pagi ka nako? Tungod kay buutan ka, Agapito. Mao nga gikaloyan kas Ginoo. Hapit na. Hapit na, apo ko. Ang unsa ba yapit, Lala dulur, oy? Laluha na unsay yapit, unsay nahapit na diha. Ayo! Nang Dolor! Agapito! Nasi obre nga imong uyab. Sugata. Ayo! Swerte kay ko, Lala, sa akong kabatignaw nga ang babae mo mabisita nako.
Bitaw siya. Paldo kay ka ng obre Agapito. Senior Santo Niño, pasaylo ako sa akong nabuhat kani adto. Ang pagpakuha unta kang Agapito sa dihang naapa siya sa akong sapakan. Kung imong plano ang tanan nga dili siya makuha, dawato ni nako. Masinog doon na kay rason nga nung wa makuha si Agapito. Reynaldo, kung hain ka man karon, gipasaylo na ti kasi magibuhat na ako kaniadto. Mag-ampo ko nga makakita ka sa imong anak nga si Agapito. Dali raman laging namisita ni Mus Obre Agapito. Nagtuo siya lala nga abogado ko kay nakpakonsulta man siya nako. Gilaay na kuno siya. Nguta na siya unsay angay negosyohon na mong duha. Maunay akong gisulti ni mo Agapito. Nga pwerte gani mong palduha nga si Obre ang imong nauyab. Siya'y paldo nako lalaoy. Ay, kung gidapa unta ni Carmela ang iyang nauyab ka ni Adto, aron makaila pud mo, makailasad ko, pero dili man niya dadoon. Wag yun ko makakita si Tsuras imong amahan Agapito. Mao ba lala dulor? Ooy, sekretib kayo ng imong inahan. Hasta ganitong iyang bisi nga iyang gipangita karon. Wapo ko kakita ato niya. Lala. Ngano mangita man si mama sa akong amahan? Ngano man lala dulor? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!